Kasi problema ni mo, oy. Ako juga kong problema sang oy. Asa man ang dako ang problema, oy? Dako kayo sang dako kay kong utang. Nga nangutang masad ka, day. Wala ka Siyempre, mangutang day. para di ka magproblema. Naagog ko loan sa asa. Asa-asap ba? Nya, humanilon po ko sa Rapitoke kay para makabayad po ko sa asap. Uy, ako pa ni mo, Bing. Undangan ang tanan ni mo, Bing. Uy, nya, gusto ko man ni mo ron. Mo lagi problema ko sang larga ko Manila ay ako ni kanang likayan akong mga problema sa uy bugat na kayo sang. Sus, kanay mong pag istorya nga na, likayan na mong problema or sa pasabutin mo ka lang, ikiyasa ni mo, imong daganan. Gani. Ano? Uy, Bing, di na maayo, Bing. Uy, na, ang problema, di na ni mo daganan. Imo dyan atubangan. Atubangon ba? Ay, saan eh? Ato bangon sad. Atubangon ba? Ano ba? Quiet, please. Imo di kong katawan di ay. Seryoso na baya kay ko. Kana, paminaw ba? Ang ako, Makitaan ta diri. Uy sam. akong giingon nimo ba? Dili na nimo daganan. Sa mo ka, oy? Di ko dagan mo tago gani ko kapuya po Dili na dagan. utang nimo. Ay, nga mo dagan man ka. Di lagi ko mo dagan mo tago lagi ko. Parehas na, oy, adto ka sa Manila eh. Oh, unsa may tawag ana? Imong gidaganan ng utang? Ano Sabot ka ka na. lagi ko mo adto ko Manila. Nanghula ka no. Ay, ning PM ba ka na ako? Saan, wadto na siguro ko Manila sa kay daghan kong problema. Ningon ba ka na ako? Nya human nangutana pa jud ka ikaw ba pasakita jud nimo oy. Di, ako abing ba ka lang? Di lagi na maayo nga mo. Imong ikasa na kadang sausang. Hapem ako utang. Nadili ko mo tago. Ha? Labi. Lantaran kaayo ta diri kita kay ta sa mga tawo. Oh, Bing, pabila ba? Giyon sa man imong kwarta, uy. Ngano nahulot man? Nga na nakadali half M? Giyon sa man nimo? Imong gibayad sa laki sa. Ha? Dili mangudsang ni adto mangug ko sa peryahan kay akong gisuwayan ba nga ako puhunan mo tubo pa siya. Napildi man noon ko sa sakit akong damdamin maguna-una sang. Ari ta diri biki mo. Daghang gi mga gida makailay niya nimo. Dali. Bagay. Asa man ta? Dili na lang ta sang. Dali ta. Ay, dali ta. Oh, kani, sakto na ni. Kanisang. Dali, sakto na ni. Moni. Tago sang. Sang kawi. Ako ni mo, Bing. Ayaw lagi na. Palagi, ikyasa lagi. Batik ay na, Bing. Unsa man taong ka, uy. Sayang kay mong kondriyo ka lang. Baylo ta be, ikay utang sa half M. Ako'y walay utang, baylo ta. Ako mo tabang unta ko ni mo, Bing. Kay kwartahan man akong Kanasang. Nindot yun na, good idea. Tabangi ko sang. Lagi niya, unsa akong magtanang nga kanang akong papa nga. Kwartahan lagi kong amahan, pero si papa, sus, 500 na ihatag niya na ako, oy. Di na mo hatag na akong dako. But ni mo sang. Lagi! Ibo kang papa, sobraan kapihit mo lang. Kwartahan kayo. Medyo kumutusang. Kay gold digger kayo ka. Dagang kay gold. Di sa ni pwede ibaligya or i-prenda, Bing. Kay mapatkan ko papa, Bing. Pero, Nawasang, makitaan lagi ta din eh. nasa, kaila ka ng laki? Uh-oh. Gini nga naman susunod na to. Ano sang? Tago ko sang. Masang paninglon ko, ano sang? Ano sang? Maningil din na sang. Sang, maningil. Uy, maningil na. Ang dukol, unta na ni mo, man. Nagsigil magpanihid. Nagsigil panihid, oh. Sorry, anak ka seriya? Yes, boss. Naanak ko dari, boss. Kita na kayong target, boss. Uh-oh. Very good. Pero daghan kayong tao, boss. Ya, kaya rin mo. Ako'y bahala ni boss. Kaya ra kayo. Okay, very good ha. Nasubo na ka? Oo, boss. Sige, usila. Kana nagablo.
my God. Boss, Seryo. boss. Kana nagablo, mo na ako binanggang anak. Kana nagablo, mo na ako binanggang anak. Boss, Kana nagablo, mo na ako binanggang anak. Nagiusarang pinanggang anak. Ang pinanggang anak. Protektahin na sa tanang panahon. Kana nagawait mo ipo sila. Seryo? Patay na? Seryo? Patay na, seryo? Patay na? Patay? Seryo? Seryo? Boss. Seryo? Patay na? Patay na? Oh, boss, patay na. Oh, very good, seryo. Patay na ang imong anak. Ha? Unsa? Anong ka naman mga iposil? Yawa ka, seryo? Yawa ka? Day, Asa ka ron? Asa ka, seryo? Bangun, day. Seryo? Day. Seryo? Huwag mag-iposil. Bangun, day ba? Day. Sarang anak na ko. Day. Seryo? Bangun, day. Day.